Nagkatulog-tulog pa si Wako. Unsa man na day siya, tanawa daw nag naapabay iya ginawa. Bidaw. Ganyan ra man gyud na na grabe na po ng katuloga agikan ga ni hantod karon wala pa. Tanawa na ginawa ba kay magkuha tag balsamero kay ato ipalbalsamar ba si maabutan ta sa kabaho. Ay, wako. Di jud siya mamata, dili jud insa na unsa ka na siya. Ay, oh, murag ko ano. Ay, mga katiktik na unsa na ka si Wako. Wako! Wako! Na, dili jud siya. But, na unsa ka na. Na, may ginhinhawa. Nga na, na mag-ana-ana man sa akong kuana-ana. Na pa may ginhawa. Wala pa dyan. Tulog pa dyan gihapon na siya. Uy. Lami pag plastar. Naapat sa bangko. Lami pa yung plastar. Oh. Ay, mga katiktik. Pirting mingawa sa liwas sa New Year o tanawa ko mga sakop. Mga tulog tanan. Oh. Oh. Oh, tulog tanan sila mga katiktik. Ya, ikaw nga nang hubog bang ka? Nanggihalid. Ako di man ko ma katulog kay dagaman trabaho, hugason, dagan-dagan. Nga nang hubog naman po kala. Ay, nagubog nag-inom naman po ko karon. Tulog ka siya, asa, lapad ra, lapad isa kalapad. Magpermaminti unta na New Year ra kay malipayon tatanan. Malipayon tatanan sa New Year ba? New Year. Ako gusto unta na, lami mo unta na may magpermaminti ang New Year kay lipay nga lipay jud sa tanan. Kauban mga pamilya nga kanang wala pa ang amo mga pamilya karon nga buo pa mi tanan wala pa na wala pa nga sakitan man jud ta ana nga mawala ato pamilya ini ini ka 2022 nga nawad na ta mo ra magway ako nagpalaypay ko sa atong buhi nga Dios bang sa 2022 ang among pamilya buo kamo mga katiktik ba buo po ang inyong mga pamilya kay Layo gilaklak. Layo gilaklak eh. Para makakwenta ba? Para makakwarta. New Year ba ya karon? Untik gani. Ingat. Namay, namay pabuto. Ha? Ya. Nag-ilog ng kwarta diri, di. Ha? Og si mama, og si kuan. Og si, Papa. oo, si Nakala papa. pila maimo na ilog. Wala ko nagabil, oy. Lagi, wala lagi ko nagabil. Nga naman. Kay maigo akong ipon. Ah, maigo Sakit na. eh, mga ipon. Okay. Ninghubag di akong ipon. Na. Hubag. Ang ano, hubog na pud kala. Imong mata, oh. Gamay! Dako! Asa yung gamay hinda ko. Yan ang inom ako tanduay. Nag-inom di ka. Ah. Mag-live na. Di isa ka mag-inom kay mag-live sa ka. Da. Ah. Kasabi na sang. Tapi sila lang. Na nagkuan man, kanang nagkuan man ko dito na di di ni may tanduay di ininom ko. Tigulang na biya ka. Ano di tugilog tugu tigulang mo inuman ko kay ngano man. Wala kita ron ka ano. Ha? Wala kita ron ka ano. Kaon. Usa oh, wala tarong kaon. Ka di maisa ni mo dire. Ako manggari kay ni tarong manggari kog kaon tapos pas kay ko mong kaon sa imo. Una Yeah. manggari ko sa imo. Ako Una di ay. manggari ko sa imo. Ako di ay wa ko'y tarong. Oh, kay wala kay tarong kay di ko ka magpaspas. Wala di. Wala kay tarong kaon. Ako nagtarong manggari kog kaon. Tarong na ko. Tarong na ko imo ko hungitan, tarong na ko. Sang inig inig matigulang nga si Lola, liguan nimo siya. Pag gamay no. Iluhan nimo siya iyang tae. Inig tigul inig tigulang na siya, wala naman ay buot si Lola. Malibang na na si Lola, iluhan nimo siya. Iluhan ko nimo oy. Ah, iluhan nimo. Palangga din nimo si Lola. Ah. Gila ko di ko nimo iluhan. Lo, yung hilok lo. Iluhan lagi ko nimo. Nani, ayaw hilok. Liguan ko nimo. Liguan ko nimo no, liguan ko nimo niya. Ana. Imo ko liguan ba? Siya ni Nara ka. Ha? Siya ni Nara ka. Magunsa ba mo? Kanina god. Wala na, oy. Na pa oy. Ito. O gani maglabad ang ako ulo ba nga. Ha? Ki si Benetingog. To, dire. Bilang tipi. Pa. Dire. Eh, mga apo na ako, mga katektek, mga buutan, si, si Sadel, si Adel. Ah, Dara din. magila ko mga katektek kay Uy, ayaw hilok yun. Basin nyo, mabugto na plastiko. Wala, ayaw hilok. Gagmay pa gud di sila. Nanhilak ba sang? Ayaw lagi hilok la. La. Hilok man yun. Yun. Gagmay pa na sila mga katektek. Nanhilak na gid sang do. Ayaw hilok la kay. Aresta ba ka? Arista, artista. Hey, mga katiktik, para itong among vlog. Hinaot ang tada malingaw mo. Bye-bye. Amping mo kanunay. Mo kanunay. Ibutang na kanina dito. Dito ba dito? Ibutang dito. Uy, may yapok! Dito, ibutang dito. Dito. Anak, ya. Bla. Bla. Lap, lap. Live, lap, lap, lap. Dire.